Uy, ano kami saku? Ano ba? Saku. Malumigas. Hello guys! Behind the scene din mga kapalpak sa Dambings with Alimukoy, Tris Buhakhak. Nami silang lugaron guys ni Alimukoy, Tris Buhakhak. Hello guys! Palihog subscribe sa among mga tagsa-tagsa ka mga channel guys. Nya idugang na binang taon na ako Alimukoy, Tris Buhakhak. Maluin taon mo na mo in taon. Mga pobreng vlogger. Please help me welcome into the world of vloggers. Thank you so much. Suman. Naku pangutanan mo. Nanapog ka mangutanan na pug. Ay nan lagi ni isguti lagi nang pangutap mangutanan. Wala pag hinungdan na mag-away ta kay magsige kay isguti ay nan isguti lagi nan. Wala pag ko pangutanan niya kabaw na dahil sa ako pangutanan nimo. Aw nya bantay ha bantay. Sige pangutanan. Tubagon ko na basta parting kamuti. Dili lang. Uy, sobre. Ito serious ba? Sige ko. Sige bantay ha bantay musuko ka. Dili lagi ko masuko. Ay kasuko ha. Dili lagi ko masuko. Lago to ko ano musuko. Muwae mo kagwapa. Ano ka? Nagibalik naman. Ibong na bantay takiki mo nagkalit. Napalpak. May klaro ni Dambing. Mas mag-joke ka na. Sige. Lingaw kayo guys, lingaw kayo. Yeah. Action. Sige niya, mga tanong ko lang ha. Oh, ano naman? Kanang. Ayaw ka sukwa, Ben. Pagod na bigay. Sige. Kabaw di ka ang sa akong pangutanan. Wala pa gani. Mo gani pangutanan na. Kaya ka na ang mga ko sa pagkubalik mo. Kanang sa imong ex ba? Oh. Ba't sa imong ex? Ay, lagi sa pangutanan. Anang kamita na to dato. Kikita na mo yung nag-uban ka. Dili, mangutanan ra ko pa. Mangutanan ra ko. Nga na mga hadlok man kay. Napad jud kay pagtingin niya. Sus, wana gid pagtanawa ng bihana. Wana limta na to na ko sa kung buo to bihana to. Wala man to siya kay ex man to nga ginaman ex to. na ko ano duha ba? Kasi buguan. Ay na lang ko na iskuti labing taon labi. Dili ba gusto ra ko makaibalo. Kung kan turjat. Naman turjat no ko na dibiganahan. Sabtaon ka eh. Sige kana. Mura kong mabuang gani ko marami kong mabuang na tupad niya kim. Hubo ko kas purol bisig. Sige sige mabuang na. Mahubo kas purol mo sa buang taon na mahubo kas purol. Sato pa, na jud kay sa niya. Ex naman to siya. Ano nga nakaibalo man ka ano? Yan ang tanang sa kang. Kuno na igito ba? Ang tanato ko pang mga tanong ko nimo. Ako ni bala. Okay. Hindi, Chinchin, guwapa. Saan mo ka dai? Ge, action! Dili ta mangitag lain lingkuranan. Kana ta nasa ko. Isa mangitag lain. May tagdili ka agi kakabos ta. Vlogger nga purdoy. Oo, mo na yung mga vlogger nga purdoy kay wa pa man sila mo-subscribe. Kung mo-subscribe sila sa tong channel o di may puluhan nga madato ta. Sama ni Rapitulkyo. O bilyon-bilyon na yang mga subscriber. Kung ang subscriber nila mo subscribe na to, milyonaryo na ta. Patukot ang mansion adto sa kanaang dito sa Central Highway. Hindi mo palamban, palitong tani. Ako yung magbayar dire. Buwan, kitang tanan ng mga pobre dire. Libres bugas. Karaan ka na lang. Ako magmayor lagi. Nya kana ang nana si pagi na to. Inahanglan mo. Sige tingnan sa imong mga vlog. Masigula ko ka subscribe ana. I-subscribe! Uyab lang utan niya, di ka mo subscribe. Alimukoy, Tris Buhakhak! Nya ang ako ang asawa, di Silma! Ato jud ka niya di ay. Dili, maor ba ikaw o siya, maor na siya, tinaira man nagisumpay ko, gisumpay. Unsa may color last? Unsa may panty color ba? Last nga panty. Juan, ay nalang naisiguti ng panty-panty din ako. Ikaw puyan ng panty-panty. Ay nalang naisiguti ng panty, nagkita ng uban, o, naisiguti po ka na. Unsa man jud? Unsa man? Di lagi ko masuko. Masuko na, ay tani mo, ay nalang naisiguti ng panty. Unsa ba? Masuko. Unsa man ba? Unsa may color panty? Last one. Juan! Mag-isgot mo na siya. Nakainomdom ka wala. Daya! Gusto ko nang bumi. Okay, next.